Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makauban nato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat, Sarah. Tulo sa unom ka mga sospek sa pagdagit sa American National sa Sibuco, Zamboanga del Norte ang anana sa kustodiya sa otoridad. Duha ni ini misurrender samtang naaresto ang laing usa. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Pinaagi sa walay undang nga search and rescue operation sa otoridad. Tulo sa unom ka mga lalaking sospek kinsa dunay direct participation sa pagdagit sa 26 anyos nga American national nga si Elliot Eastman sa Sibuco, Zamboanga del Norte ang gikustodiya na karon sa Police Regional Office 9 ug National Bureau of Investigation Western Mindanao Regional Office. Sumala sa PRO 9, misurrender kuno ang duha ka mga lalaking sospek kagahapon samtang ang laing usa naaresto sa balay niini sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Sila na po mismo yung nag-surrender sa atin at may mga extrajudicial confession na din po silang ginawa. Kaya din po na punta din po dito sa paghuli ng isang kasama nila. Sumala sa PRO 9, ang tulo ka mga sospek mao kuno ang point man sa mga abductor kang Elliot. Gibutyag sab sa kapulisan nga ang maong mga sospek dili appeal sa mga terrorist group. Sila po yung nagsama at nagkakita po ng oportunidad na gumawa ng ganitong plano po of kidnapping. Pero hindi po sila organized, hindi rin po sila belong sa any mga dating mga threat groups natin dito sa area. Ang maong mga sospek gipasang ata na og kaso sa otoridad. Wala pa sab kini miluwat og pahayag. Na-inquest na ho natin yung kaso kahapon sa provincial prosecutor po sa May Sindangan and violation of Article 267 po ng Revised Penal Code or kidnapping and serious illegal detention. Sumala sa kapulisan, doon na nasab sila'y pangalan sa laing tulo ka mga sospek nga ginapangita nga mao ang nagtago kang Elliot. Wala pa sab nadawat ang ransom demand ng mga sospek sa pamilya sa biktima. Kahinumduman nga gidagit si Elliot niadtong October 17 sa gabii sa upat ka mga armadong lalaki sa balay niini sa Sibuco, Zamboanga del Norte. Gani miabot na sab sa 500,000 pesos reward money gikan sa Sibuco LGU, laki provincial government sa Zamboanga del Norte sa makatudlo sa nahimutangan sa biktima. Efren Mamak, 1 Mindanao.